to market. Check out ata. Pinalakaw na rin ka. So, watuwat na lang ko mga kit sa mao. Kumbaga, pinalabigan ako. Pinapauli na. Shout out sila dyan. Muni katikaran na kawaran dari market na. Sawa mangutanan diha apay balon to mo. Oh yeah. Kami din ito ang porma ni. Parang sa bahay lang. Kami ara gina batya gina. Kita dia. Yan takut to market siguro. Nya na po. Amping mo kanoy ka. I hate you.